What's up mga Proctosa? Proctosa. Unya mo pa, unya. Promote Yes. yung channel, promote. Hey. Boya Mars. Hindi, mapakita mo sa skillet ano eh. Pakita Hey. mo sa skillet. Hi. Yes. Hello. Hello. Hi. 10 facts about Unya na. Nakakay 1 million sa buhat. Tigom na ko. Yung gawin ka? Bobo mo ka. Ako ko'y 1 million, tigom gyapon ako. Wala na may sunod, kaya mo kanina yung unay sunod. Bugok, ang sakit buhat to ni mo sa 1 million. Ay, pag nakoy na 1 million, Oh. palit ako makaon. No, 1 million kayo. 1 million makaon na yung paliton. Inom, uy! Inom na ka, mag-inom na. Kati mo 1 million, bobo, gino sa tao. Dili ka mainom. Ha? Di ka mainom. Bobo, pero 1 million man na. Ay, buot, basta mag-inom-inom ako Oo, na. wala na. Ikaw, buhaton niyo pag nakay 1 million. Ako? Wala kayo 1 million. Wala ko 1 million. Bobo. Wala kayo buhaton. Ikaw, imagine. Nakay 1 million ka rin ka YouTuber. Yes. Yes. Wala ka? So guys, nagproblema ako karon kinalimot ako sa pag-intro sa akong vlog. Ikaw, kabalo ka sa akong intro. Wala. Wala? Ikaw. Wala ko. So karon gago sir. So karon din guys, nalimot sa intro din ang buhatan nila karon. So i-search na sa YouTube. Nalimot ka sa buhaton. Search sa intro. How to intro. Batang ema bobo. Ay, unsa ako intro sa intro? Wala intro. Wala man na intro. Comment rin mga video ano eh. Wala. So muna siya karon guys, ang problema is nalimot ako sa pag-intro sa akong vlog. Tawon. Ikaw, Jack, inumdum ka sa akong intro. Wala ba? Wala, bobo eh. Wait ko, uy. Wait sa patingin. Wag na. Yakit ko dun. So karon na yung mga tropa is nagtabok-tabok tapos may ubanid. Oy, bago ni nakita sa vlog, di ba? Oh. Subscribe to my channel. Oh. Hey. Hi. Oh, joke kami to. Yes. Hello. Hi, Hello. Tinpax. Hi, I'm Christian Ong and today, Yes. Pwede ka ng marker. Huh? Stand ba? Okay, stand. Stand? Stand. Itong pad o pad? Pad. Tripod, Tripod. stand. Stand. Ay, why? Hoy, ang sagali. What's up mga katropa, no? Bla. Putang ina. Nabulol ako. Una mo ito vlog ani guys, mga bulan na pod. And muna siya ang kaduhang ambag na ko sa 2021. Pakaduhang vlog, guys. Balik na lang ko eh. So mga katropa, sa mga wala pa nakailaning tawhana, siya dito yung promoter sa kwan sa una sa ano kani Panyawan. Panyawan Herbal Capsule. Ako day si Fernando. Sukad atong nito Markog Panyawan Herbal Capsule. Nawala akong tuhod. Ang Panyawan Herbal Capsule ay mapalit sa inyong mga suking butika. So unsa imong ginahulat pa? Pag move on na kay dili jud ka kaya higugmaon sa taong imong gihigugma. So niabot na sa tong mga isa sa mga biggest dari na tapok guys. Yes. Bravo. Ang dugaya kay alas 23 ba? Yawa mo may pagtulog na ko. Wala kayo kay isa kayo sa bugto. Patay sa buhang gini. Pa, basta naman ka pa. Okay kaya. Lambor ay Let's kinabuhi. go to be back at the vlog. Ito na ang ating Ano music picture? Di na tayo Music picture. Ate Luna. So, ikailas ang atong mga guest. Hi guys! Kathleen. Oy, na-hotdog! Asawa ni Waning. Now we rise to resist.
A few inches later. So, update guys is namin dari sa Tulyok. Sa din, sa Mayo. Mayo, magkita. Yapon. Yata. Hotdog. Good to be back at Batang's M channel. It's been a while guys, so... Kay, dagan ba siya mga giasikaso na pampamilya? Syempre. Pampamilya. Magtukod na mo siya pamilya guys. Sa'yo ba istorya na Isa may istorya na katapok na punta ka ron? It's been really good. Kay nagtapok na muna mga manggiitan sa Orkita. Special guest. Special guest? Hey, hi. Maskara. Yes, slow, slow. Hi. Subscribe to Christian Naong katong 15 facts about me. Uy, naka-vlog. Uy, masok ko. Kiss mo doy, kiss doy. Promote yung channel ba? So, channel niya? Ano? So, by promote na Jay Kwan. Kanang please subscribe. So guys, sa mga ganan og cover dal kanta. Katning. So, na yan channel ni Wani. Makita ninyo Katning. Subscribe to Katning, guys. So karon mga katropa, kusog ra kay Jin. So karon mga katropa is nag-andam ni karon kay upampot mi ka panihapon na ni murag gutom ng mga tao dali. Say tanaw ni mo dara. Ha? What's up? What's poppin'? Papa ng TV ba? Alis TV. Tapok na wala sa market, wala nagtapok sa mga minatyan. Nagyapon sa parang naman. So we are going to eat right now. Yes, we're gonna have a budol fight here with a very nice Seyseyg. Ano kakainin mo? Ikaw. Ha? Wala na ako. So guys, mga on sa mi guys kay murag medyo gutom-gutom na and ready na guro ang mga pagkaon and kaon sa mi karon. Din. Agwa ba? Mr. Bin. Ay mo, uning. 15 bucks. 120. Alam sa ating uling sayaw, magdulo pala ang langit. Yes, tayong bibitaw sa ating uling sabaw. Sabi po, puri biyag. One nap later. So yun mga tropa, vlog update, gabi na karon. Eh, ito na, ibisikin niya, maman, nagsisiyang vlog. Nalimot ko, joke na, di mo na ganyan na vlog. Kahapon na vlog. Wala, paalot na galing ko. Gwapo, pero wag yung uyab. So medyo mga tropa, yan ako kalimtanon, kapoy na mga gapon dito, tapos magkamot. Mago pa ko,
tulog ko. So, before the moment mga tropa, shoutout kina Christian Ong, syempre katong kaban to vlog, nasa vlog. And sa mga friends na team na shout sa inyo guys. Thank you for supporting Batang Effort. Thank you for supporting us mga tropa. So, padayon ta, road to 2K subscribers up to na guys. Taman sa akong birthday. Siguro mga March. Bon, may tamabot mga birthday gifts ang mga galingan. So, ako naman nun mga tropa kayo, maniapot kami sa umon. Naganda sila na. So, don't forget to like, subscribe. Hindi pa kami mga tropa. Batang Effort. Hotdog. Hotdog. 15 packs.